At least kumplito sa disclaimer. Hindi ito yung eksperto. Tapos sila pagid yan. Kung ma-offend ka mo, may comment section mo. Open mo la, oy. Oo. Ang mamikon, laoy. Hindi ka. Plongga ko ni mama. Special needs child. Palangga ka namon. Palangga ka namon. Malinti. Panindungan mo na, panindugan. Kasuhan sa basa. Tito, tita. Gago. May lang dito sa US na wala nang daw mga sensitivity. Grabe na mga sensitivity sa mga mamo na Kasuhan. dibuta. Kasuhan sa blaw. Chocolate. Gago. Hindi na siya chocolate, tata. Cheese na siya. Kiss me? Yes. Gago. Pwede prinsesa sa lawas, no? Gago. O may lang dito. Dito sa mga US na wala na mga ang sensitivity. Ano wala. Tama ka. Sa US, Taas. buwas may kapanoktok na dito. Laason ka sa mga ano yan. Madrid. Gago. Utong labo na viewers, oh. 6 now. Tanan viewers. God bless man na, God bless man na. Thank you. Alawa. To be did the views and opinions of one of our members does not reflect the views and opinions of the rest of our management.